31 anyos nga gwardya na angol human malambas sa karsada dihang naigo ang gimanehong motorsiklo sa usa ka van nga iya sa lungsod sa Tabuelan. Base sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police, parehong nagsubay sa susamang direksyon paingon sa Mandawi ang motorsiklo ug ang van pasado alas 5 niadtong Miyerkules sa buntag. Ang motorsiklo gikan sa Barangay Paho samtang ang van gikan sa Barangay Pusok. Dihang pasaka na sila sa Marcelo Fernan Bridge, gikatahong nibalhin ang van sa Tabuelan sa lane nga gisubay sa motorsiklo. Nisangpot kini sa pagkaigo sa motorsiklo ug pagkalamba, lakip na ang nagmaneho niini. Nakagawas na hinuon sa tambalanan ang motorcycle rider ug nakakabot na kini og compromise settlement tali sa nagmaneho sa van nga iya sa lungsod sa Tabuelan. Initially, at fault nga nakita na to do ang motor mo ari kita nas right kay slow vehicle man pero padung pa mangguta sila saka. Then ang nakita sa atong investigator is kaning van sa LGU maay ni-encroach sa lane sa motorcycle. Initial violation na ay at fault ang kaning van nga nato nakita.